Hello guys, good morning. Paingon mi karon sa actually na namin sa Kuan SM Ecoland, Davao City. Going in sulod mig kuan sayo para sa opening ba sa kating aprebon sa Purple Yam. Nag-open diri sa Ecoland. Kaban ako very look profile kuan pag-iya. Di sa mahadlaw sa hold up. And of course ang team Torjak Wakak. Hello mga ka-Torjak. Amo tong future. Tara. Oh. Lang niya guys. Nagahapon mo ito gubag-gubag niya. Ha? Patanggal ang dalong kalaki niya. So kami ang siya mag-cut sa ako mag-cut sa ribbon ako dito lang. Purple, yam or kaniyang purple. Purple. Yeah, ikaw ang yam. Minsan sa dag ko sa yambi. Ninungo ko. Karong nga kayo na mag-endorse sa Purple Yam ang hindi na basag na mo palit. Sabi na cosmopolitan ang atong gi-endorse ani. Di sige na ba. Lami ang Purple Yam ikaw daw be. Lami kay ang Purple Yam makatilaw mo murong si Bulkit. Tarong nga sa ikaw sa sige daw. Lami kayo ang Purple Yam murong si Bulkit. Imong ginunitan ba? Ay pa. Oy, demon niya. Ano niya sa kwanda ba bangkal ba? Bangkal. Tapos ug masa man ta? Digos. So atong pagtanaw ugma sila kwan si Digos Good Vibes. Digos. Kita nag-ubay katulog tapos sige pangitan ako. Hindi ka mahusuman sa naong. Imong dimple am. Ay sa pimples. Ano si Paul? Wala kami ko lang kanito. Tapos ugma sa Digos and Miss, so pangita mi sa Digos Good Vibes. Tapos unya gabi, hopefully magpakikita na sa team lang Torjak Wakak, mi Tito Shane. Ang walaing pambansang uga si Ruel Divina. Kasi makadagan si pambansang uga si Mua. Yung ba ka magdagan, no? Kung siya si Ruel Divina pambansang uga. Mudaga din siya. So, best siya dahil best din daw. Best. Pag si Ruel Divina pambansang uga, ikaw unsa man ka? Monika. Pambansang lami. Hey! Unsay dagway sa lami be? Bulbulkit. Bulbulkit. Boy bulkit kay bulbulkit. Bulbulkit. Imo lagi nang kinit-kitan lagi. Day, daghan gi kag-atulio. Sa atuli sa pag-atuli nga sayo kay ko naligo 1 hour so atuli mo nakuha. Kuha daw be. Muka nili ko nag-atuli daw kuno. Awas ang atulio. Kasi atuli ko ara ko na may atulian na. Gusto sige na ko nag-atuli daw kuno. Oh, gitagsak ko kaan. Katanban. Para mo na sa imong style nimo. Sa imong gikaon gina. Sa live movie. Samok magkayon sa yung sige ikaw nimo gina. Ano, pork chop. Pork chop dito nga manok man tong dito. Pork chop mong gusto nga karni. Pork chop nga karne nga gagmay bukod sa manok man tong. Naatoy manok. Nalagay pork chop. Sige. Tara. Suko ka. Sa. Ito guys, see you namin karon sa SM Ecoland, Davao City sa Purple Yam. See you.